Morning, brethren. So, ani akit kami karon aron sa pag-vlog sa pulong sa Ginoo. Hi vlogs, welcome to my guys. Hi vlog, welcome to my guys. So, adunay usa ka tawo nga matinud-anon nga nag-alagad sa Ginoo, siya si Pastor Dexter Dinopol Dinila, taga Cebu, sa taga Barangay Kang Aktol. Kugihan siya nga musabod sa pulong sa Ginoo sa mga tawo. Kugihan usab siya mag buak og kaaway, kawayan. Ang kaaway sa bukon sa niya kapil in the name of Jesus. So, makugihon siya nga mag-augsok ani mga kawayan ngadto sa iyang garden sa mga tanom nila ni Pastor Anali. Kay naibag ang mga tubong tanom, iya kining butangan og kawayan aron dili tamakan inig pang dilig og tubig. Ug unyang hapon moadto sab kami sa Santa Filomena para pagsangyaw sa buhing pulong sa Ginoo. Abangan kay kini si Pastor Dexter mao ang magsagbuag og binhi buhing pulong ngadto sa mga tawo nga gipaadto sa amo sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So di ara mga kawayan na iyang gipot pikas-pikas. Kawayan nagiputol-putol pinaagi og sirotso, so siya ang nagsirotsoan na samtang ako gahinahinay og pikas karon, siya nay mopadayon og pikas-pikas sa kawayan. Tanawan niyo guys. Kaya yung mga igala ang akong mga Yes. among mga garden dere. Magtorta diri mga igsuon sa Garden of Eden. Garden sa tanaman. Garden sa tanaman. Di adiri ang mga bagong tanom, mga saluyot, mga munggos, dito ang munggos, batong, kalabasa, galay, di adiri mga talong, dara ang talong, ang gabi, ang kamunggay, nga pilting na bunga, ang luya, ug ang mga chili. Ito ang sili, ano na siya bunga sa kabuok, pero mudaghan pagad ang bunga ni ini. Mga talong. Ug aduna sad tay mga asa naman tong kangkong. So aduna mga kangkong sad pero kini mutubo ug mudaghan pa jud ni mga igsuon. So kung magkugi lang ta sa atong uma, makakaon ta ug mga utanon na dili na kinahanglan na paliton kay naay kaugalingon. So mao kini ang among simbahan sa First AG sa FCFC nga pinamunuan ni Pastor Catalino Espijo ug ni Pastor Ranali Espijo, FC Faith Christian Family Center, Porokpor, Osaw, San Juan, Southern Leyte, First AG. So ni ang balay nila Pastor Nuno, naghang kay kwarto sa sulod, nagsudi mo. Ordinaryo tan-aw sa gawas pero inigsulod nimo, puno sa kahimayaan sa Ginoo. Hallelujah. So, diri na lang guys. Abangan ang susunod namo nga mga vlog. Unyang hapon, mga alas 2. Padulong sa Barangay Santa Filomena. Amen. Tanang dungog himaya akong ibalik sa tong buhi nga Dios. Bye-bye. Magmadasigon, magmakusganon, magmaisugon ug magmakugihon kita nga dunay gugma, kalinaw, kalipay sa paghayo, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mga pastors, mga kabataan nagigamit sa Ginoo ug mga tawo nga among mga friends sa FB, ang pulong sa Ginoo buhi ug pinangga kayo mo sa Ginoo. Gigugma mo ni Jesus Christ, busa tagay hugigan ng Ginoo nga makapamuhat magalihok sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. In Jesus mighty name, amen. Tanaw sa